ang na-videohan atol sa pagsuyop og shabu sulod sa guardhouse sa Warwick Barracks sa Carbon Public Market. Matod pa ni Sir Wendell Sinas, market administrator, ang head sa market office, nga hagbay ra nilang gitangtang ang trabahante nga nakita sa video nga nagsuyop og shabu. Makita nato sa video nga wa jud usiki ang aso sa shabu, gisawd tanan. Unya gi-reverse pa jud pag suyop ang sandayong makabombo, human og agig kausa gi-reverse pa jud, gibalik-balik pa jud makabombo. Taas kayo utong, ang kining nagsuyop og shabu mga kabombo. Anad jud og sinuyopay, kita ka? Ang sandayong gipadagag kausa, gi-reverse na pod, gibalik na pod, So mo na anad kayo og sinuyopay nga taas utong mga kabombo. Unya nakainumdum ko sa gisulti ni Mayor Mike Rama kaniadto. Ang kining mga palaaway, libakera, mubuko-buko, dili mubayad sa utang, hugawan, tapulan, dili irinyo. Wala maapil sa lista ni Mayor Mike Rama ang mga drug addict, dili ba irinyo sa ilang trabaho? Kinumdum mo katong pasiatab ni Mayor Mike Rama nga ang mga tapulan, hugawan, libakira, palaaway, dili mo bayad og utang, mubuko-buko, dili niya i-renew ang kontrata. Wala lagi maapil ni Mayor Mike Rama sa iyang lista ang mga drug addict. Angay po nang dili i-renew ang kanang mga drug addict. Kay lisod nang natay trabahante nga addict mga kabombo. Dool kayo sa temptasyon nga mangilkil. Mahurot ang sweldo palit og soyop shabu. Ug wa nay kwarta ikapaluap og soyop hala mangilkil. Kini taga market office, delikadog mangilkil nis mga vendors para makapalit og shabu. Unsa may maayo nga output, unsa may maayo nga trabaho sa usa ka drug addict, wala man sa saktong una-una. Addict guna, gatama guna unsa ang pag-function og tarong ana. Sayang trabaho nga drug addict man na. O pananglitan mo baba ang tama. Unya, wa nay kwarta para soyop, di nay tendency mangawat na, mangilkil na diha sa iyang kisay masugatan diyang vendors mga kabombo. Muna nga angay gining tangtangon na kini maong mga nanuyop. Matod pa ni Sir Wendell Sinas, ang kining nagsuyop nga wa nagkalo, kining gadaan ning sandayong gitangtang ani. Pero kining nagkalo wala pa ni tangtanga, basin ugma tangtangon na po ni kayo. Ebidensya ni silang sinuyupay mga kabombo. Natay city ordinance ana nga gipangamahanan ni Mayor Edgar Labilla nga ang tao o empleyado sa Cebu City Hall basta masakpan magpositive sa shabu, marijuana, cocaine ug uban pa, tangtangon dayon. Tangtangon dayon kung casual job order, tangtangon dayon. Apan kung regular, taas kayo ang due process mga kabombo. Mao tingali nga wa na lang giapil ni Mayor Mike Rama sa iyang listahan ang mga drug addict angay bang i-renew or dili tungod kay naman tay existing daan nga city ordinance nga ang mga drug addict magpositive sa shabu di na angay i-renew mga kabombo.